La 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 la. Du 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 du. Hala! Hala pa! Hala si kuya pa, nabayot na pa, nagwigwig pa! Taba di, hoy! Nagwigwig, awa, ng lipstick pa, mura ng nabuang pa! Taba di, hoy! Wala manggod, wala manggod! Hala, nagbra pa, ho! Uy, so! Oy, usa na na di ay, nagbra-bra man ko! Papa! Hala pa! Bayot si kuya pa, lalab! Hala, mabayot ni si kuya pa, batiag naong pa, oh! Paisuang umor, gayambi lang naong, hala, kapati! Naong ni mo na eh, grabe pa pagkaon mo, mabayot ka na eh! Grabe yun! Bagong tingin lagi ka rin, Nauna, puro talaki yun ya. Pagbayot ka, sus, may nasutuko ng ulo mo, oh. Ay, papakaw, ha. Gipalit raman taon na ako. Isuwayan ram muna ko sa gipalit sa kong uyab lagi. So, Matay, batiag nang. Ang imong nang, murag giatay. Murag kinumot sa yawang pungkol. Nadali, sige pa. Ba't lagi ko nalimtan sa sabas ko? Saan nalimtan? Napalit na niyo ko isugo. Kung saan napalit? Ang usay gisugo? Itong Colgate. Ang Colgate. Oh, so. Ang Colgate. Kunyara, ako sa pagitaw ng Colgate. Paabot ya, paabot. Asang Colgate? Ang Colgate ya, dara ya. Matik na yung exo niya. Dara ang Colgate. Okay. Na, Colgate. close up nga Colgate akong gipangita. Dili nga ng Colgate man gyapon eh nga. Hala, kita di kagagamit kong Colgate nga Colgate. Close up man ako ang gipangita nga Colgate. Saan taong ka, oy? Nabugo na magkasautan hinoon. Ika may bugo sugoon. Colgate ka close up bali akong gikuan. Sa Diin man kakita Colgate ka close up. Nayabag ang Colgate branda siya. Ano ka? Palit dong Colgate dong. Mata niya ka. Palit og toothpaste dong ka close up. mga tarungan pamangit Mga tarungan. Tagkabugo ko nimo ni ana ka Colgate. Huna Colgate. Oh, basaha Colgate. Nakakita ka na ganigamit ko nga na. Colgate na close up. Ana unta ka nga. Toothpaste nga close up. Bago di ka ron. Ay tugkanti kang papa. Unya gitugkanti kang papa nang batbayot ka. Sukol ka? Oh. Ano nagugsaba Oh, ay na lang pagod. siya. Ay nagugsaba. Mao gani. Ay na lang si Kwan. Ay na lang si- bibi. Oh. Ay na lang guni mo. Nagbubuwas tong baba. Ana god ay arte god sus Colgate bugo mo ka nga pagka wanay. Ikaw ba bugo ka? Manugo ka ni ka. Sure na Colgate. Dili. Close toothpaste tay mong ingnon. Dong palit toothpaste nung gaw ka ng close up oh. Nakakita naman ka na ko nga di kumugaw ito ginani. Ang akong ito ang katong close up na Colgate. Wa kay mahimo na ko kay. Oo. Ako arang gisunod ang imong gisugo na ko nga Colgate ang paliton dodong. Oo. Salig si Sabo. So, salig mo na May bag. Tugay to gortabi. Imo ko gipapalit ana nya. Wa kay hatag na ko sweldo. Wala kay hatag na ko kanang suhol. Kapay kay lakaw. Pas ko. Gaan di kang kwarta pero alag saba di papa gani hato mo kita na. Alag saba. Bayot, sige ka, bayot, Di ba ay. gas giswayar kita to ba og ang ayan ba tag apil ko sa bini At giatay lang siguro mabayot ka na dako kay kinabuhi da binuhi da nya. Ipaputol na lang na. alag saba di papa lagi sa. Ay, may kwarta kay mag-crossfire. Oo, ayun na. Ay, mag-crossfire ko. Daghan ka na bantay mo saba kang papa ha. Yes. Suko tos papa. Yes, daddy. Iya, may problema na ni. So, daghan ka kwarta lagi nang anong Eh, sweldo man ako gani ha. Alag Ay, saba di yes, papa ha. sweldo di ay. So, okay. Napa ko ilang Sakto, sakto kayo, sakto. Na ay gidi lang akong amigo no eh. Kung ano yung cellphone, iPhone X Christmas old and the future model. Katahimik ano ko nung ulo ng silpo sakto kayo. Nindot kina siya no. Pila may Kay- capacity niya. Ang capacity niya no eh, 200 GB RAM and 200 GB space. Buong nindot kina pang gaming, pang picture picture. Adi okay ra pang picture Oh, wapa. Dani mo. Ang kwarta sa 500. Ang kwarta pero 500 ba? Money down first. araw. Gisugod ako ni sa kumigo no eh. Oh, ana. Ito eh. Ay sabi sige dagan nang cellphone. Diara. Oh, diara. Ano? Oh, hamis ka na lay. Hamis pa ni si mong naong nga puting dagan ng libaong. Oh, pundutan Oh, pero lang nindot kina kamera na eh. Oh, diara. 500 na pero na isyo. sa isyo ni. Isyo na yan oy. Gitang tangan na siyang SIM card sa tag-iya. Kay, kabaw kang ano? Magsige magpanawag ng tag-iya, gisamukan na akong amigo mo, nagitang-tang niya. Okay ra na iki. Okay na, munang adto na ko na ihatod. Pindot kayo ang ano? Ihatod sa ko ni 500 ha. Oo. Ha? Sige. Kanibala, kabaw na ka sa isyo ha. Very good, bye-bye. Ang isyo kay kuan. Ha? Sige panawag ang tag-iya. Kay Dong! Kinawat ni Dong! Abay! So what's up mga bay? Mag-shoutout na ko na sa mga niguan. Sa gusto mo pa-shoutout sila si Bangkay Alas, Angeli De Loverio, Tomas Silgas,
Lindy Makaday, Ronald Andalusa ug ni Mark Anthony Makaday sa tanang Lebiga. Diyon ug ni Shirley Mabida Vergara, especially sa Team Sprockle. Daghang salamat sa inyong mga suporta. I love you, Momwa. Strip and God bless. Mwah!